Sunod ng public health emergency gitan-aw tungod sa mga nagkasaka nga kaso sa dengue mga kabombo. So gitun-an karon ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang kahigayunan nga mo-declare og public emergency tungod sa nagkasaka nga mga kaso sa dengue dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Unsa may diferensya sa public emergency o sa dengue outbreak mga kabombo? Mao to ang gisulti kaganiha. Magisgot tag outbreak dapat ang mga faktor ana mao ni magsugwak ang mga pasyente sa ospital na puno na ang mga ospital unya sagad sa mga sakit mga dengue patient nagsugwak na ganis tambalanan kana usa na sa mga faktor nga i-consider siya nga outbreak na mga kabombo. Ikaduha, ang comparison last year o karon nga tuig kung pila ang nangasakit sa dengue last year o pila ang nangamatay. Ikumpara karon tuiga, pila ang nangasakit sa dengue o pila ang nangamatay. O musaka gani ang gidaghanon karon tuiga, ikumpara last year kana usa na sa mga faktor nga pwede i-deklarar nga outbreak na mga kabombo. O nya makikita pahinuon siya og balik ang atong acting mayor, makikita og balik sa City Health Department o uban pang mahinungdanon kayo nga mga buhatan aron timbang-timbangon kini ug angay ba i-deklarar ang public emergency mga kabombo. Kini ang iyang gipahibaw ngadto sa mga sakop sa tigbalita atol sab sa pagpanghatag sa kagabhanan sa syudad sa Sugbo. Pinaagi sa City Health Department og mga pang-alkontra sa lamok dito sa Bless Elementary. Bless Elementary School sa Barangay Labangon. Gituyo niya ang maong interview aron iyang ipahibalo o magbantay ang publiko bahin sa kuyaw nga dala sa dengue. Ang dengue makamatay, deadly ni. Deadly ang dengue, mas kuyaw pa ni siya sa monkeypox mga kabombo. Aron ipahibaw nga sa publiko nga ang dengue kuyaw ni. Aron mas makahibaw o makapanagang usab ang publiko. Mato pa ni Garcia nga mag-meeting pa sila og balik ni Dr. Daisy Villa. Unya naagi ko ni pagsaka sa kaso sa dengue sa Cebu City. Madod pa sa nakalabayng tuig, 20 city lang ang kaso sa dengue. Gikan sa January, paingon sa September, 20 city lang ang nangasakit og dengue, unya walay patay. Karon nga tuig, from January to September, 597 ang kaso sa dengue, 8 ang patay mga kabombo. Sus grabe ang pagsaka Last year, 2023, January to September, 27 lang ang kaso sa dengue. Karon tuiga, January to September, 597 ang kaso sa dengue, 8 ang patay. Onya, mato pa ang demo karon sa City Health Department, adtoon nila ang mga barangay aron mopahigayon og misting. O baka pasuhan kadto mga posibleng gipuy-an sa mga lamok na nagdala sa sakit nga dengue. Sagad sa mga nangaigo sa maoga sakit, mga bata, napod no itiguwang. Base sa report, ang labing pinakabata. Ang pinakabata nga namatay sa sakit nga dengue karon tuiga sa Cebu City, nag-edad og 3 years old. 3 anyos, 3 years old, samtang ang pinakatiguwang nga naigo aning sakit nga dengue, namatay gyud 75 anyos. 75 years old mga kabombo. Mas labis mandawi, baby pa. Gamay pa kayo, baby pa, naigo sa sakit nga dengue, namatay gyud mga kabombo. Nabalik ko nako, ay magkumpiyansa. Masakit inyong bata, usa o duha ka adlaw, dada sa ospital, ipa-check up dayon, ipa-CBC para makita ang iyang dugo og niubos ba ang iyang platelet. O niubos gani ang platelet kana suspected dengue na siya, ipa-laboratory iyang dugo para makita sa laboratory mga kabombo og dengue ba na iyang sakit or malaria ba na or leptospirosis ba na or unsa ba kanang sakita kung ano nga niubos man na iyang platelet mga kabombo.